bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe. At pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video. So mao na niyang karburador. Dirita magtuno. Kani ang fuel screw. So kung pahugtan na tong iyang minor, hugtan na to ni og pahinayan na to atong luagan. Kani ang air mixture screw. So dirita magtuno karon. Para magtuno, kailangan pandaro na to ang motor. So pandaro na to. Yan. Para mas klaro na to ang pagtuno, pakusga na to gamayang yang minor. So pa counterclockwise sa fuel screw para makusog yang minor gamay. Ayaw po dog kusog kayo kay nakaklaro kadungog tama-tama lang para maklaro din mo ang minor. Yan. So dirita karon magtuno. Kaning air mixture screw, kung pa-clockwise ang imong tuyo, ang mixture mo na rich. Abot pasabot ang rich mixture, mas daghan ang gasolina kaysa sa hangin nga mosulod. So kailangan pantay siya. Kung imo pong counterclockwise, mas daghan pud ang hangin kaysa gasolina. Sumulin siya. Mas delikado ang lin kay magpus ug gubirit sa atong makina. Kinahanglan pantay ang gasolina ug hangin nga mosulod diri sa atong intake. So atong ituno karon. Sugod ta sa uno atong isira. Isira jud to, nayon lang na to. Isira na to. Ang pinakahugot jud niya. Pinakahugot. Na, ano na ang iyang pinakahugot. Ayun na niyo hugta og maayo kay basig no straight. So ang atong pinakauna mag-ihap ta og 1 and a half turn. Diha ta mag sugod. So 1 and a half turn. Yun, namatay na siya. So sige lang atong ipaunro. Mag tuyok sa taog 1 and a half turn. Mag counterclockwise. Paluag. One half. One. So 1 and a half. So mo na siya ang 1 and 1 half. So pandaro na to ang motor. So mo na itong pinaka-base. Dirita magsugod ron og tono. Okay na siya, andar na siya, pero sigurado ko rich bang mixture ani. So magtuno ta karon ato siyang ipa-counter clockwise. Atong paminahon ang yang minor or ang yang RPM kung mukusog. Pag mukusog na siya, diya ta mag-stop. So pakiramdaman yun atong maayo. Kinahanglan maayo ka pakiramdam. So paluag ta sa air mixture screw. Yun. Paminaw na itong maayo kung asa ang pikakusog niya ng RPM. So hinay siya. Abot pa sabot. Lean na ni. Nag-lean ang yung mixture. Mas daghan ang hangin kaysa gasolina. So balik ta. Balik. Hinahinay lang. Hinahinay lang sa pagtuyok kay basig malustrid. Dili na tagaan og pwersa. Gaan lang, pagaan lang atong kamot. Ayun, kusog siya oh. Kusgan pa na ito gamayang kuhan. Hindi kayo
minor, hindi kayo madungog. Opo. Oh, inagid siya. Balik ato, balik. Mau na ni siya ko. Mau ang iyang pinakakusog. So diha jud. Pinakakusog nga RPM atong hinayan ng minor ang fuel screw atong luagan. So tama-tamaon lang nga di kun mamatay ang makina. So okay na, ako lang iyang tono. Nailhanin mo na okay, kip mong palag na dito, palag na dito, silitor ni mo. Hot kayong andar. So take note niya ay gwapo magtuno pag init ng makina, yung nainit na. Dili pagpila yung rambutan dong nag-gis di lang sa namami ha rambutan. Unsa nga rambutan dong? Marlika daw ha. Tanawa daw ko pwede tilawan. Tiluin. Nag-gis daw. Isa lang dong. Isa lang. Daghan mo halin ba? Be. Gis ma. Oh. Selamat. Oh ma. Open. Selamat. Very good. Oh. Ano? Kayo. Oh, kumama ko. Ikaw, kumama ko. Lako, di ulit ko naman. Bumalik ta. May advertise. So, muna to. Okay na siya, natuno na to. So dapat magtuno mas gwapo kung init na daan ang makina para di siya magpatay-patay. Naka-warm up na siya. Okay, maura to. Salamat and God bless. And again, kung bago pa lang ka sa akong channel, please like and subscribe.